things that Christians must learn. Number one, okay, that God must be respected and obeyed. Nga kinahanglan ang Ginoo tahuron yun o tumanon. Amen. And I verse ana. Okay. Dali-dali mong kapukopya sa verse. Dili na nako basahon. Kaya review ng Ephesians 3 verse 9 to 11. Yeah, then yung number two, that God's laws are final and just. Di man ini ang balaod sa Ginoo, dili na nimo mabaw. Amen. Ang balaod sa kalibutan, pwede nimo mabend, pwede nimo mabubabor, mabubor sa pamilya. Di ba? Okay. Naa na siya verses, Psalms 119 verse 89. Ingon, thy word, O Lord, is forever settled in the heavens. Muna ito ingon sa Psalms 119 verse 89. And then, sa Isaiah 55, ang iyak punong pulong, no, sama sa ulan, nga ini kuan iyang ipakanao, dili ni mo abot, nga way hinunggan. Sama ko na siya sa ulan, nadigit ka pugong ang mga tanong, mo kuan yun siya, mo green siya, no? And then mubunga kit siya, hindi ka pugong ang tanong. Number three, moni siya, okay, kini, serious ni, because ingon din ni, Christians must learn that sin does not pay. In other words, kadungog ta, crime does not pay. Diba? Kadungog, mausap, no? Dili mahitabo nga magkinabuhi kas kasalanan o niya punindot ang imong kinabuhi. Dili na mahitabo. For a time siguro, mo-prosper ka. No? Parehasa na rong nagkulog-kulog ng mga drug lords sa Pilipinas. Pero may prosper sila. I mean, nagkirang kinabuhi. Pero karon wala. Nagkulog na ang mga kuan nakahimong crime. It's just like naatay prison ministry. Inigato na ko dito, wag ko sila magdamong na sila mag-priso. Wag ko na sila muna-muna. Na ako'y kaila, manggay na po nag-in siya. Matod pa niya, hindi ra kay walo kanindot na balayang napalit tungod sa iyang pagka-drug lord. Oo, kapalit pag-in ko nun siya o beach resort dito sa Bohol. Pero kikuha tanan sa Ginoo niya ng priso pag-in siya kaduha. Because crime, or I should say, sin does not pay. Naay ko na Galatians 6 verse 7 and 8. Number four, ay, daw pa pa rin. Muna, sa part ito, katong gitawag as sin does not pay, ingon ni sin will never be excused. Uy, hindi pwede na. Uy, Lord, naamit ako na yung pero sagdi lang sa kawan. Hindi ngayon tapat, pinanggat kas Ginoo. Amen. Gusto din siya na mahimo kang mataro. Amen? Okay, so sin will never be excused na letter B. Ang letter B, anak, is sin will be forgiven if terms are met. Sa ito pa, ang sala, mapasayin mo na kung ang iyahang gidimanda para sa sala, imong matagbo. Muna siya nga. Sa 1 John 1 verse, chapter 1 verse 9, ingon ito, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Kung atong isugit atong mga sala, anak pa na mapasaylo. Pero magsigi ka ingong wa, mura ka wa. No? So, mingong ka, kasagaran ang ginatong, wa pwede ko isa, sila raman to. No? You will find nga, kanang ang sala kuno dili na mapasaylo gawas kon amon say gidaman diman ni imong ma matagbo imong ma mamit. Okay, number 4 na siya. Okay, things that Christians must learn, that God's form of government is the only right one. Okay, na ang panggobyerno, ang pagdumala ng yun sa Ginoo, maoy, morog isakto mga iso. Amen. Sa kung sa ka, nindot sa panggobyerno sa kalibutan, bisan pa gani sa panggobyerno sa simbahan,
sahayan, simbahan, na amang yun na siya ay bilin sakto. Kaya ma-perfect lang ang church, inigbalik na si Kino. Hello? Kita under construction pa ta. Kita ka building ha. Under construction? Nailangang scaffolding, nailangang damba. Diba? Hello? Mao mo na ikaw, tingnan mo tapat ang Ginoo wa pamuman nako. Come on. Okay, under construction pumunta. But we are growing, growing kunya ini kuha ta sa tanang scaffolding. Nya. Na ma-perfect na tatubangan sa Ginoo ang metaphor na to. Nindot kay tanaw. Kinsay bautan na ko ninyo? Kinsa may daigon kung makikita ka ang nindot na building? Ang engineer. Okay. Ang architect. Okay. Mauna siya, natimanin siya, tanan na to sa itong kinabuhi. Only God must be glorified. Kaya siya may naghihimo na to. Okay. So, God's form. Okay, sunod. Sunod. Okay. Number five, that a loving and free submission to God is the highest and most noble thing to do. Okay. Ang imo kunong mahigugmaon nga og libre nga pagpanugyan, in other words, wala ka mapugos, wala nagbutok, nagbitag nimo dinhi, imo kaugalingon nga gugma o pag-ilas Ginoo, igsoon, mauna siya'y pinakataas nga butang nga mahimo sa usa ka Kristiyano. Kanang pag-higugma o pagtuman, pag-submit sa Ginoo. Unya, mauna'y pinakanindot nga kinabuhi. Nanong na eh, kabantay ka, I don't know. Ay, sigurado yung naka-experience mo. Sa diyang na Christian mo, sa diyang minuon mo sa Ginoo, doon ay mga butang na gustong tangtangon sa Ginoo pero nahukong ka. Ay lang sa pinilap ni Lord. Hello? Di ba? Naatay resistance, usahay na yung mga word sa Biblia na murag mugay atong kasing-kasing isura ani ay. But if you attend to that kanang loving and free submission to God, makaingon ka rin tutas kinabuhi ka ng makasunod na. Lapoy topic sa una, katong the baking of the bread. Katong babae bitaw na nakandam siya o karina, nag-bake siya bread. Lapoy message na sa una. Niya, nag-compare ni siya sa di ba naamay timpla sa pan niya, utangan ng sugar. Amen. Amin na lang parang dalita. Okay. Sugar. Nice sugar, di ba? Pero doon na po'y pan na butangag gamay asin. Yes. Hello. Di ba? Yes. And then, ako na siya na-reflect na kung ang tao di ay, mudawat siya sa pulong sa Ginoo na agit siya'y kalipay. Hello. Di ba? Nga naman, because ang Word of God naghatag na itong paglaon. Amen. Kunya, nagpakita na ito sa gugmas Ginoo. Pero ang pinaka-nindot di ay, no? Ikumparar ni mo ang asin o ang sugar, di mo makita na mas nindot ay ang asin. Kasi iuyong diyan na mas nindot ang asin kaysa sugar. Ako, Raph? Ako may isa. No? Ay, nung lang ko sa istorya na istorya dito. Kami Kristohanon, hingatupon. At nag-i siya sa kuyo. O, bantay na tagaloyo niya ako sa magkuhon. At nag-i siya, mapaloyo niya siya, matulog siya. Karoon kay, ganap ito, kalit mag-ingon ang pastor. Kinsay gusto nga maipirno, balog! Na pupuan siya kayo, ako kayo tingog ang pastor. Ni barong siya, hallelujah, amen! Ni barong siya. Ingo rin siya. Kaya mo kasi akong gisulti, bro. Ningon ko,
kinsay tao gusto maimpirno, baro. Ni baro mo, kabrat. Di sa kabrat ko yung pastor kay Kuyo Patan, baro mo sa ka. Okay, so, imo makita nga, di na ko nabahin na po sa studio. Okay. Ang Christian life, mga Inson, kinahanglan natay willingness to submit to God. Amen. To submit to God. It's our highest kuan, kana bitaw highest and noble thing na ato makabot sa atong life. Mawala na tayong resistance bisan pa gani sa mga pulong sa Ginoo because we have fully surrendered to the Lord. Ni tugya na tapag-ayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Na tayong freedom. Sa asa ta. Nindot kayong pamatiyon nga atong pagkatulog. Maayo kresta na. No? Because kay bauta nga ang Ginoo dapit na to. Hallelujah. Tanahin ko sa verse na Romans 8:31. If God be for us, who can be against us? Kung ang Diyos dabi na to, kinsa'y makabatok na to. Inay mong tapat, malaupon ka. Okay, number six mga Inson. Okay, ang number six, inahanglan ang Christian makatlon that justice and righteousness must prevail. Naanay siya, 1 Corinthians 15:24-28. Na, unsa man, ang pagkamatarong, di man inisiyati, kinamalupig. Asa may, okay, bangutan na ko ninyo, asa may dao? Ang kahayag o ang kangit niya? Kahayag. Biloy. Kay bisag ka ng ngit-ngit iksoon, no? Mataguan na siya pimiro ang butang na inong gihimo nga dili mao, pero eventually, mugawas yun na. Amen ba? Mugawas yun na. Ano man? Because powerful man kayo ang righteousness of ang justice. No? Tingali for a time, gidaog-daog ka, pero mabutin yung panahon na ka nang gadaog-daog ni mo, no? I-deal na si Ginoo. Amen. Mabitaw na yung Ginoo, vengeance is mine. Hello. Tingali, naagitaw na nagsingit-pasingit ni mo. Sabi na, kaya minuray mo pa na makibaybaw na lang kasi istorya na, uy, noong sabi ni, noong sabi ni siya, niya, lait, di po, ikaw mo ay magkuhan, ikaw mo ay makipatok niya, ikaw mo ay magkansi. Pasagtira yun na, kaya minuray yun yung mamuhat anak. Because, justice and righteousness will always prevail. Okay, number seven. Muna siya itong walang matake up. Okay, number seven. Number seven is the consecration to the image of God is the highest goal. Ato tanaw, Colossians chapter 1. Nagdaan mo Bible? Colossians chapter 1. Verse 15-18, mauni siya mga eksoon ang Word of God. He is the image of the invisible God, the firstborn over all creation, for by Him all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. All things were created through Him and for Him. And He is before all things, and in Him all things consist. And He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things He may have the preeminence. Makita-an mo siya mga eksoon nga kining atong gibasa na verse, si Jesus kuno is the visible image of God. Unya ikaw kun you are being made from glory to glory in the image of Christ. Hello. Napamuigson nga sa ato pa kita
sa ato kinabuhi, kung mangandoy ka, kung mo-desire ka, mangandoy ka, nga mahisama sa Ginoo, kay kung tinuod kang anak sa Dios, maliwat mangyo ka sa imong amahan. Amen. Na, gato ka mula, maliwat sa imong silingan. No? Okay. So, ang imong image, ang imong character, ang imong personality, musugod na siya align sa image Ginoo, then that will be the highest goal for each one of us. Matag-usap ka na to, mangandoy yun ka na atong kinabuhi, mahisama, masibo, nga naha sa Dios. Nga naman, nagpasabot na, nga ready na ka mupuyo sa langit. Amen. Ingat tapat sa langit, walay badlungon. Come on, ingat tapat. Ingat sa langit, walay badlungon. Okay. Okay. Magubot ang langit kung dahil naghang badlungon dito. No? You will find na mauna si atok yung pangandulon. No? Nga ang image sa Ginoo maoy mo reflect na to. Of course, reflection of that is just like the relationship of light. Ang kaibaw kita sa atong pag-eskwila, ang sun maoy source of light. Hello? Unya, ang moon, reflection lang na sa light sa sun. Muna, ang atong relationship with God the Father. Nga ang Dios naghatag siya kahayag kung ikaw o ako murakag moon. Now lagi pastor murakag moon. Okay. Mo-reflect ang imong ang kahayag sa adlaw diha nimo unya mahayagan. Mo na naay gabii basta naay buwan hayag. No? Hayag ganon man because ang reflection sa sun ni adtuman sa mon ikaw ug ako ingon nga anak sa Dios inay mong tapat anak ka sa Dios. Okay. Kay anak man ka sa Dios tungod sa imong pagtuo sa Ginoo mao na siya mo reflect sad ka sa kahayag sa Ginoo then mao na siya ang image sa Ginoo musugod ug appear diha sa imong kinabuhi unya ang mga tao makapi dili sa imong sulti makapi tungod sa imong pagkinabuhi. Amen. Okay, number 8. Okay, number 8. Okay, ang number 8, Christians must learn that God does only things which are for the best of His creation. Di man ini siya igsoon, usahay ang tao mauna siyang ma-discourage kanyang pagtuo ang Dios nagsilot niya. Ano? Usay tinana ang atong una-una. Nagsilod na to. Timan-inisya ang Ginoo musilod unya na iniabot sa hukom. Ako i-differentiate ninyo mga iso. Nako mo muli ha? Diba si mag-ibog mo? Okay. Timan-inisya ang Ginoo unya na siyang musilot, inijudge niya sa mga taong makasala. Pero ikaw ako, na naa niya, wala na kay silot. Romans 8:1, there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Ini, apot sa hukom, ikaw ako, dili silot ang inong dawaton, kundi reward. Reward. Okay? I-reward ka sa Ginoo. Pero, maunis yan. Mayroon ka, pastor, ganun ako sa mga kinabuhi. No? Dili na silot kay anak makas Ginoo. Itawag na siya discipline. Diba? Hebrews 12, Mingson, imo siya mabasa diha ang discipline sa Ginoo. Kay pinanggap makas Ginoo. Pero, ang iyang discipline, para po na sa the best sa imong kinabuhi. Di man ini tanang nahitabo sa imong kinabuhi whether good or bad, maayo ba o daotan, nga nahitabo sa imong kinabuhi para na sa imong kaayuhan. Romans 8 verse 28. All things. So isumpay.
work together for good to them that love God, to those who are called according to His purpose. So makit-ani mo siya, na tanang mga butang, nag-iplano sa Diyos, himo sa Diyos, para na sa imong maayong kaayuhan. Amen. Pagalimingon ka, nga naman Lord, naalagi ko'y problema. Or tingali, mingon ka, Lord, nga naman nga, naamang ko aning sakita. Hello, naamang mga iksoon? Imo makita, mga iksoon, naanay nindot ng katuyuan. Makalisod anak. Kalisod anak. Pastor, ah? Kaya pag nga, no? Abot, o yun ba kamuani? Daghang mga tao may lawas, pero wala ninhi. Amen. Tingali na kay balatian, na kay problema, gidada, hello, na po mo iksoon? Pero salamat sa Ginoo, buhi pa ka. Amen. Oo. Na po yung kaila mong silingan, wala na, pwede rin yung nipisa ang mga iksoon. O isrihan, pwede rin yung isihak sa adlaw. Pero daghan kay kilihan, daghan kay nangamatay yung mga iksoon. Siya, karang kaginawa, pero buhi lang yan po, daghan na kayo naguna. Ayun. Imo makita ng isun ang Ginoo kay gulungan kay siya, pero let us just consider nga kanang tingali problema nimo or kanang imong balatian, what about in line sa wisdom sa Ginoo, maunay nakapaduol nimo sa Ginoo o maunay gamiton sa Ginoo nga milagro aron ikaw mingon ka nga kamaayo dire sa Ginoo. Amen. So ato papakan ang Ginoo mga isun, because God does only things which are for the best of His people. Himan ini siya pulos sa yun kaayuhan ang giplanos ginuunin. Usahay, bati lang mga isoon ang imong ma-experience. Just like me, I will always remember katog yung pagka 2012, April 28, na disgrasya mi. Nga, sige ko na na, Lord, nga nung inanin ni Lord, kibaw mga sa kasing-kasing, ba't ang ginuuna siya gustong i-message na ko? Because at that time, nagplano naman ko nga mag-full-time ko sa ministry, muundang ako trabaho sa gobyerno. Then for 31 years, nagtrabaho man ko sa gobyerno, nagpastor ko. Pero at that time, na ako yun ako na, Lord, mabuhi pa ba kami? Wala ko'y trabaho. Ang among church gamay, daghan kay pagpanginahanglan, ng mga church na to sa bukid, daghan kay need. Pero nahitabo itong na-discussion ko kay gustong improve sa Ginoo na ko, na bisag what with what pa. Tagpuon sa Ginoo ang akong mga need. Tulubing na admit, chungwa. Ako kwarta, 4,000 ra. Gikan ko nagkasal dito sa Oslo, sa atong, usa sa member na to sa Oslo. Gikasal, na-disgrasya mi. Pero ang nakanindot mga isoon, everything was provided. Grabe ang dibuhan sa Ginoo. Mga butang nga makain ko, amazing kayo ang Ginoo. Sa panahon mo gawas ko, ang akong kwarta, 500 na lang. Ang balance na ko, 34,000 sa Chongwa. Kaya una man ako napagawas na pastura, gato akong grammar na, ito na, ni-upload na. But God was so faithful because nagpadaas yung tao nga niingon ra, naon sa manay ka pastor? Iko na, nakatupo na drive niya na na natuwad ang akong sakyanan. Tingnan siya, sige lang, ugma, ako'y manahiya, ako'y bayad sa balan sa imuhang hospitalization. Nakaiyon ko, grabihas kino. Pag-abot pa yun niya, itagarap pa yun niya, kwarta, inin siya, pangaon mo sa gawas, pastor, tanawa na gagiag-giag ko, mga iksunod. Di ato ni kaon, mga iksunod. You will find that ang Ginoo there will always do things that are best for us. Amen. Huwag yung mag-clap, maglaraw, ang Ginoo na Jeremiah 29 verse 11, kapita ko, t-shirt, in blue tone, ang basketball na t-shirt, pero naasya ay sleepa, in blue tone. Jeremiah, yata ko kayo numero 29 sa ubos 11. Ikanahan kayo sa t-shirt. Mga ikso, nakitara ko sa mga amigo. Why? Because God will only always plan good things for you. Hindi na yung tapad pinanggagas, you know.
Okay, number nine, mga itso. Number nine, those who reveal will be forever punished. Okay. Punish yan. Na ay cooler sa love radio ni text siya na ako. Siya, Pastor, padung na unta ako magpapaktay sa Jehovah's Witness. Pero nagtudlok man mo, Pastor, na naay imperno, sila wala man. Nagtudlok man sila, Pastor, na ang puyan sa tao, kanilang kalibutan, wala mo'y langit, wala imperno. Then ako na siyang gikuan. Ang Isaiah 66 verse 24, makita nimo kini ang word. Okay, because sila, sa gara nilang ikuha ang Old Testament man. Pero sa Isaiah 66, mga ison, verse 24, katapusan yun na siya ng versikulo sa Isaiah. Muna siya ingon din niyo. And they shall go forth and look upon the curves of men, of the men who have transgressed against me. Tara. Makaingon ka din niyo, ila, ang kay mamay teaching sa Jehovah Witnesses nga. Ang tao kung dautan, mawala na siya ang kalibutan. Mawala. Kitawag annihilation. Mawala. He will just disappear. God is not to again. Ang Diyos ko no hugma, hindi siya musugot nga. Ginoo, musilot pala sa tao kung magpagkadautan. Alam na po, Mixon? Yamaw ni siya ang verse na akong nakitaan sa Old Testament pag yun. Tingnan siya. No? And they shall go forth and look upon the corpses of the men who have transgressed against me. Ang word, for their worm does not die, and their fire is not quenched. They shall be in abhorrence to all flesh. Kaning bersikuluha, nagpakita ni siya na ang tao puno na magpadayong sa pagpakasala, sigurado yun sa walay katapusan na naay uod nga magsigikot-kot sa iyang unod. Unya, ang kalayo puno, dili yun mapahong. Hello? Naabang po yung son. Muna siya nga, sa Matthew 25, tanong ito sa Matthew 25 verse 41. Sa Matthew 25, verse 41, mauni siya ang giingon sa pulong sa Diyos. Then, he will say also to those on the left hand, depart from me, you cursed, into the everlasting fire, prepared for the devil and his angels. Tanawa. Matod pa ni, sa gani siya, usan ni siya ka, ka-parable mga isoon, na inig-abot ko no sa katapusang mga adlaw, lainon ko no sa Ginoo ang mga karnero o ang mga kanding. Inasalamat sa Ginoo ang dili ka kanding. Inaing kapat karnero kas Ginoo. Come on. Naingon siya rin ha, yan i-describe dito ang mga naas to o naas wala. Nga ingon siya, verse 41, na gantong naas wala, ingon siya, palayo kamong ganako, kamong mga naghimog gautan. Unya, adto punos dapit na naay kalayo, ang word dito, nga giandam para sa yawa o sa iyang mga demonyo. Unay verse niya. Kanang versikulo ha, pamati pag ayo ha, kanang mga verse, igsoon, timan ini, nagsulti na na ang impirno di ay wala buhatas Ginoo para nimo o para nako. Hello? In other words, ang impirno wala buhata na para sa tao. Ingo na, klaro kinang versikulo ha, gihimo na kanang linaw na kalayo para sa yawa o sa iyang mga demonyo. Ang problema, mauni, kay ang tao magsigi, mutuo man sa yawa, inipangimpitar sa yawa, unang ganghang mga tao maimpirno. Hello? Inintapan, ayaw ipatuo sa yawa. Ang yawa, kita
pinabaagi nga makuyog kaniya. Kay mailog man siya na mag-anto siya forever. Unya, ang mga tao matos langit. Munang magsigi siya pang-imbitar sa mga tao. So many things yang gihimo aron lang ang tao no malayo sa Ginoo unya makuyog niya. So dinhi imo makita timani ni those that are living kanang a life of rebellion, mga tao na nagpadayon og supa sa Ginoo sa ilang kinabuhi, igsoon sigurado gina sa walay katapusan maimperyo gina. Kay di man makakon ang Ginoo. Di man makakon ang Ginoo. Imo makita mga igsoon, klaro nang isulti nito sakit. Muna'y pinakasakit ng word ka ng mga ng Ginoo, pahawa, wala ko kailanin. Muna'y pinakasakit mga Igsoon. Sakitan mo ganit daging nun taana sa atong binikanan. Kaya masuko atong mamang papa. Nga mga Igsoon ko rin, bisan ganit atong asawa, ingon taana. Wala ko kailanin mo. Okay. Okay. So, makikitaanin mo mga Igsoon nga Christians should learn that those that will rebel against God, no, tumusupil sa Dios, they will be punished forever. Okay, number 10. Inayang tapad, salamat ngayon, hapit na siya umay. Okay, number 10, manisan, that all who are redeemed and obedient will come to eternity with God. Na siya, kuhan, na sa chapter 22, verse 4 to 5 sa Revelation. Naghan kayo mga verses, pero kanalay akong ikuha kay nindot man siya na atong hinungduman. Okay. Ingon din yung mga Igsoon. Sa chapter 22 sa Revelation, ingon din yung verse 4, they shall see His face. Uy, kanindot na mga Igsoon. Sa liyan ikaw ug ako, muadto na sa langit, makikita ninyo kas naong sino. You can see God face to face. Muna yung hingon ni Job, that at the last day kuno, my Redeemer lives and He will stand on the earth. Even though kuno, yung iyang flesh kuno matunot, no? But he will say God face to face. Muna yung pinakanindot, those who are redeemed, katong mga tao na nagnaan na nalagat sa Ginoo, palipayon na nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, ingon din eh, makakita sila sa iyang now. Unalingan pagkit, ang iyang ngalan kuno, mabutang sa ilang antan. His name shall be on their foreheads. Na number, verse 5, ingon, there shall be no night there. Wala na yung gabi eh. Thank you very much. Ah, niluta, no? Dili na takin ang lagkorpyo? Oy, abin ninyo mga Igsoon, may di ang ibuhat ni Dr. Tiron. No? Ibang mana, ulo na ay mga binisan maayaw nga, wag pero, maayaw ay ang ibuhat, nga naman. Ako, dugay man siya kumaulit magabi, wala na yung mga bata nagsuloy-suloy sa kadalanan. Kaya ba mo nga, no? Prisuhon ang ginikanan man. Hello, nabaw mo, Igsoon? Kabantay mo? Minos na kayo mong snatching. Walang kayo manulis. Nga naman, ay kay patay man. Ngayon, magsimba ka may bulaklak sa ilong. Oh, muna siya mga Igsoon, patay man. Although, di na sa tamag yan na bisag nag-surrender na ilang yapong gitirahan. Dilipon maayos siya na utang. Pero at least nakita na to. Naka-imagine ko, in 1 year, ako lang yung batasan, kaya ino siya 3 to 6 months man. In 1 year, it's so on. Ninduta ng isuroy sa Pilipinas, wala na yung snatcher, wala na yung tulisan, wala na yung mga adik. Nindot ng adik na tas Ginoo. Amen. Okay. Nindot ng adik na tas Ginoo mga Igsoon. Okay. So, makitani mo siya na if you are following the will of God, ang nahitabo ni mo, you will see God's face. Unya, ingon din, wala na yung gabi. Uy.
Juan. Okay. Kaysa ko na ito ba? Pa? Nay, nas, lagi tiwasan po, nako ni mga bitoon. Kinama ni Jose na yung buwan, nako yung bitoon. Hindi na ba ito magkahuloto? Oo. Hindi na magkahuloto. Okay, okay. Ibaw ka, ibutangan ni Chikino kundi. Kaya ibaw mo ng Dino nga, tao ka po yun. Time to rest. Oh, wala siya. Ibutangan dito sa Ginoo. Siya di ba siya po yun? Nga nung naas siya itawag Sabat Day, nga mapahulay ang tao. Because kay bawa man ang Ginoo ng tao ka po yun. Wala siya, di ba perfect ng tao. Okay. So, magkitaan mo siya din eh, nga ingon din eh, wala na'y gabi eh. Ingon siya din eh. And then, wala na sa kunoy kahayag sa adlaw. For the Lord gives them light. Uy, ninduta. Ninduta mga Ikson. Ang Ginoo ko nun mga maghatag o kahayag. Ang ato din ibig ko man. Nga, pinag bayad ko plan mas. Pero Diyos ang langit mga Ikson, wala na kahayag sa adlaw. Paik ba kayo ang kahayag sa adlaw? Init ba yan? So, hindi mo mauna-una, nindong ato, ugnaw siya. Ninundong na ko, nakatupos bagyo. Nakatupos bagyo mga Iksoon. Inani ito, init, pero ugnaw kay hangin. Na kami nag-jacket pag yun ni Bisag Puan kay Tingali, wami maanat, pero ugnaw siya kayo dito. Hindi mo makita mga Iksoon. Dito sa eternity with God, Iksoon, ingon dito, wala na'y kahayag, wala na may kanit-ngit, kaya ang Ginoo mismo mo'y maghatag o kahayag. Pero napaginim doon sa verse 5 na nagingon din eh, and they shall reign forever and ever. Wow. O maghari sila hantod sa hantod, pili lang ang Diyos mo'y maghari. Ikaw o ako mo'y maghari. Dili na nimo mabaylo ang kalibutan na. Kaling kalipay sa kalibutan. Temporary na ni. Paik kayo din sa kalibutan. Kayo sa ay subuon ka din ka subulan. Sa aran lang ka. Hello? Di ba? Dito sa langit, wala na yung daog-daog ni mo. Amen. Wala na'y malikas ni mo. You will find nga, ingon ni, he will reign forever. Imagine na. In other words, kung maghari ka, tangan ni mong pagpanginahanglan, ditagdo na. Kaya dito sa langit, wala na may buto. Wala na'y kasakit. Hindi ka magproblema. Basura o kanang pollution. Dili na ka problema na ito kung magsigipan utong sa inyo. Wala na kayo utang. Impas utang na lang sa inyo. Ay, kagulong dyan. Ay, kagulong utang din hirin sa kalimutan. Thanks to God. Okay. Tingali po, inon ka na. Uy, mamayad mo lahat. Kaya hapit ng balik ang Ginoo. But you will find my son nga, hindot kayo. We must learn all these things. Kanin na pulok ka mga butang mga Ikson. Number one is, God must be respected and obeyed. Kailangan makatuntaan ang mga Ikson. Number two mga Ikson, okay, nga, ang balaod sa Diyos, final na di na na mausap. Amen! Sa kalimutan, usap-usap na. Mga nasod, usap-usap ang balaod ko sa Ginoo, final na kinatanan. Number three, Iksoon, kinahunan makatunta nga ang sala, no? Dili, pinapwedeng dili, bayran. Hello, naabong Iksoon. Number four, mga Iksoon,
Ang number four is nga ang pagdumalat sino ang gobyerno, sino ang organ ay gusto. Number five, mga ikson, nga ang kining atong mahigugmaon o kinasingkasi nga pagsambit sino mo ay pinakataas na butang na atong mahimo. Pinakahalangdon na butang atong mahimo para sa Ginoo. Number six, nga kinahanglan makatong sa ta na ang hospisya o pangamatarong maugayon na'y magpatigpapaw. Amen. Hindi inat malupig, mga ikson. Number seven, mga ikson, ang atong pagpangandoy nga mahisama sa dagway sa Diyos, mauni siya ang pinakataas nga tumong sa atong kinabuhi. Mao gyud ang purpose Ginoo nganong iya pa kang gibuhi dinhi sa kalibutan sa diyang iluwas kaniya. Because He wants you to reflect the image of God. Okay, number eight. Ang lain na tumakunan na ang tanan dibuhat sa Ginoo para lang yun sa atong kayuhan. The best for us. Okay, number nine, ato yung hinumduman na ikson, makatong yuta na ang masupil sa Diyos iksoon, no? Iyag yung sinutan sa walay katapusan. Number 10, mga ikson, katong mga tao na nagmasinutanon, iyang niluwas iksoon, magpuyo sa Diyos, ngadto sa walay katapusan.